Tabi lang sa musunod nga balita, usa ka mangilngig nga disgrasya na hitabo sa Padana Davao del Sur. Diin ang motor rider na putlan ug ulo. Ani ang report ni Rial Soroche. Nahimong malas ang Friday the 13th sa usa ka motor rider ni motorsiklo human alambigit sa disgrasya sa National Highway sa Barangay Northern Paligi, Padana Davao del Sur din mibangga kini sa usa ka pick-up truck. Resulta sa kakusog sa impact, naputlan og ulo ang rider nga si Javen Dejos, 19 anyos. Wala na, putol ang ulo. Ano pang parte sa lawa? Wala na, tiira man napit. Ang iko putol. Mura may damage niya. Oh, tiol liyo kog tiil. Dungogoy, buto. Abi na mo nga ligid. So pagkatotoo dito naribalaan ninyo. Direyo na disgrasya day. Nagpinangitaay pa kuno sila sa mong parte sa lawas kay nalagpot day kini pipila ka metros asa nagkabangga ang motor ug ang sakyanan. Dugay nakita kay ang lawas dito ato raman oh. So nagpinangitaay pa sa ulo. Ya dito rin is puno as lubi. Isa nakita sa ulo. Kalang tagiya po na ng balay diha kay naa ng pagot man ilang iro. Sa inisyal nga investigasyon sa Padana Police, padigos ang pick-up ug kalit mikawat sa pikas linya ang motorsiklo. Gidala na sa malalag ang patayng lawas ni Dejos, samtang ang driver sa pick-up truck na si Jason Kahulugan, gikustodiya una sa Padana Police Station. Kauban si Liwar Kahis sa kamera, ako si Rial Soroche para sa One Mindanao.